Pagdali sa dihag dako baw. Ano sa kabaw? Sir. Ko kaghalin ba? Taryo, Oh, kanang kabaw ha. Kinahanglan nga mabusog ng kabaw ha. Nga kanang mabuot maningil ko sa kabaw. Ay, di. Naog di na siya mukaon, di na mabusog o mukaon na. Aw busog na siya. Sige, mamilusog to pag dito eh. Mula ka sa ko kadiyot ha kay maningil ko sa ako ang paluwagan. Kadiyot ra Sa ko. palawagan. Basta paluwagan. Kauban sa gihugtan. Dili. Bantay bitaw asa na pug kapunta ha kaya na balik na ko na gapon ka diri ha. Asa ko tong lakaw-lakaw oy nga. Kibaw na ko nimo. Nga ikaw babaero sad kay ka usa ka tukos babae mo sunod pug kadayon. Jesus, nan taon nga no gutaon. Never. Bantay bitaw ka. Hard to get ni. Oh, sige, bantayan ng mga kabaw diya kay basin makabuhi na sa higot. Gi, aras ako. Ge. Ay, asa naman ka? Ako? Ay, di, sila. Paano ko sa ubos? Saan naman? Wala na, muta na. Di pwede. Ikaw, asa ka? Tis na rin, Ben. Ay, kabaw na yung nakubeng. Kabaw na ko ng kabuang ni Moting. Kabaw na ba ka? Minyo ng laki. Okay ra lang na ayaw niya sapa. Wala kay nakita. Mulay nakita agud taon. Masakpan gibos asawa. Tagam jud ang bayana ka. Pwede ra ba ka makiha? Nah, tuo magkadi mo sila kasal. Dili nakabisa na. Ka nagtipon sila. Ikaw wagon jud kay kasunod pangitag ulitaw. lagi sapa imang. Pangitag ulitaw. Uy, kagwang. Ulit na na siya. Uy, ikaw. Bala ka. Ikaw ra man sa maawawan. Kalma. Ay, Kalma. muna di mo babingat. Ano tayo patangin na? Uy! Naam ka diri. Ay, pagsaba ang sa mga gamit sa kumbaba. Wakit! Ang ta sa kong asawa ni ari-ari jud ka diri, wa jud ka maghuwat nga tuon ti ka sa atong kitaanan. Ay sig pamunlot mo ram kag pahong. Gimingaw na lagi ko nimo. Ako wala. Atong sabot dugay na ko nga kuan. Ah, Ako ni mang wala. taod lang tawala nakita imong buhok mura na nanindot kay patimbang. Patimbang tana. Interest apiki ba? Mahal bang kilo bronze ron? Pwede. Nya dapat sa dambingan ang mga tambok. Okay ra. Gimingaw na ko nimo kay wala Kaya na sa garang baboy ron nga matay. Pagkarong ba? Sa man, uy, pag adto dito ba kay makita ta sa asawa diri. Di kaya sa. Uy, bahala ori o kaya nga dagan ka ng grapata. Tanawa, musumbong na among kabaw. Sige, Lagi na mo sumbong. tawag siya mama. Wa ka mingawan ako. Wala lagi. Hindi, wow. Adto lang dito kay mo apas ng lagi. Tama. Sumbong na. Kay ilan na siya minahan. Manilin ba akong asawa? Ilan na nawa ni tanaw ni mo nga pareha ni mo naong gay. Maog mo Kita na. sa tingin istorya. Di, the truth hurts and the truth will set you free. Dating gawi ha. Kung sumbong, lakaw na dito ba kayo Dating gawi ha. O lagi mo ator ko dito. Ikaw po. Di po nila. Kuan na ni mo oy. Magsumbong si mong inahan. Ano ka? Konsensya mo ko aning manilin. Ay nga ako kabaw ra ba jud kong dambing. Nga uyab siyang bana. Nga nahug ko ani konsentidor kay ako ra man gilomloom. O mo agi tos manilin ako jud ni isulti si dambing. Nga mo itabit siyang bana. Timbigit luna ning dambing nga kibaw minyo. Patulan pa jud. Mars. Say, Asa ka pa dong? ay, maningil ko sa kong paluwagan lagi. Aw kan ani. Sa magbana Dapat nang sulti lagi nimo. problemado jud kay ka jud unsang Sa na jud ko ba? sulti nimo nya. Nya, Mura magma hadlo ko ba unsa na ko sabot. ngano man Si- unsa man isulti. Di ba kailan makandambing? Ay, uy, kailaw nagudtong di kailang amiga man ni. Imong bana magsigig lakaw? Usahay mo lakaw. Wala kay na nakawaan niya na Nabantayan? Oo. Usahay kay kanang malaig baho. Ang t-shirt usahay kay kanang makabantay kung nay kismet pero wala na ako magduda. Kitaan mo ko na nakos ng dambing. Dambing. Kato bang bakit ba yung babae gani nga blended buhok? Mo lagi amiga like Oo. amiga mo gud mi ana mao di ay nga makabantay ko nga magsikig subsukod din pinakita ang pusod na magsikig paatbang sa amo mo na iyang tuyo di ay. Imong bana di Di, Uy di ta jud ko musulti ra ba kay di ko gusto away ka ba? Di jud ko nimo mangaway ka. Ay mga mo ko mara jud ni sulti ka aron makahibaw ko. Ako pa na mabunugan ni Cesar. Unya karo asa mo ron sila. Tas inyong kabaw oy aton na perminti dito mag-abot sa kamay kabaw nimo. Nasa mo ang kabaw. Oo, kato lang imong ngate. Nagtuo lang ginasiya og gamay di ako na siya suklan. Salamat ha diha na ka. Patay si Dambing. Apil si Sario. Tayo. Saryo. Awara.
Ingnan pag ginako nga dili mo lakaw diri. Kaya igbalik na ko naa wala pod. Nawag tang pangkabaw, nawag tang pasariyo. So karon tinuod jud sulti imsay jud di ay. Pantay lang jud mong duha. Dali na, uy. May bunot diri. Sariyo? Sariyo? Diri, balik ka. Balik. Ay. Wala man ta sa Amerika. Paglakaw, ayo paglakaw. Diri. Ikaw. Ikaw. Ano mo ka? Di ka ulol! No. Ikaw pagbayhana ka. Nayatak pagka doon, diri. Balik diri. Balik diri. Ikaw pagbayhana ka. Minsulti pa lang dito nga ganahan po kang buti lang sa kumbana di ay. Ipagbigyan na dati ka. Okay. Ikaw. Sige na. Ako pa yung best friend ha. Wala man ko nang ano siya may nandoon ako niya ako lang sang naluoy man ko sa nanginahanglan man. Mao gani ikaw mura sa kag iro. Tukuyon ka, musunod ka dayon. Oo, huwag ka na ng iro ngayon kasi kinaon. Di na ko nagkapon yung buhok basta mga laro ta. Okay, dire. Op, asa ka? Maghisi ko sa ina. Total kay kamong duha ka na. Hindi lumpungon ta mong duha. Ka na sige ko.